Lakas mo nga, Choy. Way sili. Hinokto kita kadali mo nga, Choy, ha? Kadali lang yun. Kadali lang. Huwag lang sa mo. Nari gini, basta uwan-uwan. Bingaw pas loko-loko. Laay man. Laay ngayon sa mga ito ikuan nun. Atay, atay. Samot. Resulta sa mga uwan-uwan ba? Oh, mami! Ano sa kadugay naman ang mami? O, dyan na sa umuhot na nagsilid dito! Bagaan mo, oy! Hindi mo kagbata naman. Liso mo ginawa na. Mami! Apa ka nga? Manghilabot man ka. O, dyan na sa umuhot na umuhot na nagsilid dito! Mami! Ano sa umuhot na nagsilid dito, mami? Woo! Natog ba ka? Woo! Basta anak, musod na lang to. Ah, mami! Unto na umuhot na nagsilid dito! Woo! Woohoo! Mami! Natog! Ano sa umuhot na nagsilid dito? Unto na kayo! Woo! Ito asa na namin. Atara, umami ako pong gawas. Mami na ko. Asam day mo mga choy? Si Mami Aisa nag-sponsor og Adidas para pamahaw. Oh, ato meron sa tambungon. Chili hot and spicy. Ah, naku. Oh, of course. So may gali, sakit yung lubot ako, Ako anaw na lang. Apa ka nga? Ibut mo na yung bayabang. Abidas. Tagdaw ang choice. Lutuan damag. Philippine ngatil. Oh, fried ngatil. Wow. So mga choy, huwat-huwat lang sa kadeta kay magluto sa ko. Ako patilawon si Mami og si chili spicy. Tara. Basta chili spicy. Hot doon tani. O tara mga choy, kaysa ito request gab. Putang ka ng sili, tara. Tara yung gipamanyo, tara. Wow. Oh. Boto na pon. So ka mga choy, magsugo na tagluto. Mantika. Mga choy, okay na ato nilo na itong mga lamas. Mikos na ito kadali ha. Okay na, ato ilo na ito kadidas. Human, mikos na ito kadali ha. Ato na timplahan, magic sarap. Human, ginisonix. Human, patis. Human, mamakitas. Human, ato na yung meron sa nalima siya ha. Sunod mga choy, atong ilulo lang atong Sprite. Human, mikos na ito kadali mga choy ha. Choy, ang sunod, ilulo na itong sili. Huwag namin ang gawan, mas huwag pabuto. Tara. Ha? 50-50 yung resulta na yung choy. Eh, migos ang ato kadali ha. Kaya mo delikado na na yung forma ha. Uy,
Choy, ang unang patilawan mo kay audiographer. Re. Wait, Choy. Dili ikaw ang audiographer. Oh, tara. Audiographer. Ano? Kaya ra? Maglisog to no eh. Hanggan Dami isa. mo, Choy. Hang. Ito na haonon. Gusto mga Choy, magsuod ang luto sa atong tail sa lamok. O mga Choy, ilulo na ito ang bagdag sa lamok. Mga Choy, okay na. Ito na haonon. Batay ka mali. Mga Choy, kaduang haon. Kamamit kin saya na. Ibig. Nakulit. Choy, iking na. Kay dili ni hang. Siya. Hindi me. Di dong store ba? Kunin ka ni hang. Saan naman, Choy? Ting. Kuan, gi adobo o gisilian. Kanang pain. Do boy. Suka ko lang ay. Ya, musta. Oh. Hindi tadi kayo hang ba? Hang mo di. Na, baha mo dalo. Ay, na. Ay, kumukawon ano kuya. Ibig ka sa kaya buya-buya. Lamian eh. Ay, namuloto sa margin. Karon mo kauna na yung inanang pamaagi sa luto. Lamian eh. Nice. Kalinte din bata. Buya-buya. Hang lang. Ay, suka. Ang mga Choy, balik ka sa mga Choy, kalagawan. O mga Choy, birada na pagbalik kay... Balhin. Patambok na ako. Masugo ang patambok ka na Choy. Ya, musta ma'am. Lami man. Kay saktong combination sa hang o sa tamis. Nice. Lami game luto margin. Musta Choy, Choy? Okay na. Tipon to. Ah, sige. Makuk. A few moments later. Oh, ano man eh? Ano man na? Ano man na, Choy? Ako mag-ingon. Sweet and spicy. Wako na yung extra spicy. Aron Choy, Aron Choy. Joy kay na mo. Ya, musta Choy, musta? Kani mo haya. Kani mo haya ba aron may hangya. Ya. Kaya ang kanon kani o. Kani mo. Ay, nagtagak. Ano sila may Choy? Eh! Sana. Pinangga kaya ko yung tulad mo po sabi, pakabog sila. Kaya kay... Wow. Ito trabaho, tapon. Ito ay pala may kape. Ako lang ni. Grabe mo Choy. Grabe mo lang. Hindi man ka. Kasabrad. Kuwan ko yun. Usa ka kumang ipakawon sa mong sili. Ligo ang tani. Ligo na sa yung tatangay. Ligo. Ay, Choy. Ano tayo? Lamian. Sorry,
Musta Choy, musta? Thank you. Pare de. Dapat kita tanan. Ako na kay membro man, no? Membro mo to. Labot na. Ang mga kuana. Ang butana din ni Choy Marjon eh. Oh, magana na Kung sa puro nam na sila. Ay, me, at ba sa membro na na? Ayaw kong ngitin mo. Na, mapamembro gani kasi nane. Sili gid. Nga Choy. Grabe. Ayaw. Namuwa oy. Once a week lang ina ninyo ko. Asa na Choy? Kahungiton dili. Maglibog ka, tinod. Pumilit ay. Murag, ganahan ka mo hungit, pero Gutom naman. muna gitawag og kahungiton dili. Choy. Ay, abe din da. Sama Choy. Hindi madaglig eh. Gugna. Gugna na tayo panahon. Choy. Sabi nga nga. Choy. Kayo! O matoy, busdek na! Wow! Busdik na ko no. Busdek ba ning busdek sa akong kayabag nga. Bisa ni mulid di mo kay ka maglisod dahil taglid ka ni. Asa pa ka Choy? Kung ako kasabot sa kugi, feeling so na ko eh. Tay problema! Nga anong nahinok-tok pa mo diya? Niyon ba yung kaspa? Ginok ko sila dito. Doktor sa ito, ulbog yung kaspa. Sayang ka. Shout out! Shout out na ko ni Dorian Win from Kogon Warrior, James Gorgorio, Kuya El, Arcoda from Ilocos Norte, Abusalo Ans, Jersamio from Toledo City Cubs, Brads, Salot Long Live. Shout out! Okay, shout out! Sinto Trinity City niya, tag 500 akong professional fee. Okay, go! Shout out John Fajardo. Herencio Navarro from Caloocan City. Junjun Tautho. Efrelin Villabas. Valdez Richard from Butuan City. Shout out! Werwan Argoncillo. Persilin Rosco from Balamban, Cebu. Kyler Hirinti from Lantawan. Shout out! Gian Undoy. Rigor Ox Koi Fish from Taiwan. Katit Lahira. Shout out! Toli Ligi from Luay, Bohol. Jake Cabonilas from Astig ng Mindanao. Dante Culigado. Alfred Herbito from Consolacion. Bunihon, Inayawan, Cebu. Richard Castro from Danau City. Shout out! Isaac Galdo Serdan from Southern Liti. GR Tipaet. Milmil Quijano Gia from De La Fuente Family, Pasay City. Laurenti Sabanal from Zamboanga, Sibugay. Jude Cleopas from Talibon, Bohol. Junato L. Navasca, VNG, Vape Shop, Lapu-Lapu City. Shout out! John Christian Rasonabe. Jimbo or Obmij Romero, Naval Beleran, bali-bali eh. Alexis Bisana, Catalunya. Ken Tautuan. Jerry Valdez. Benedict Soberano from Pinamungahan, Solid Margin Funds. Shout out! Michael Pilicano Rabi. Tristan Angelo Castro from Maslog, Danau. Ronaldo Mangyao from Sandayong, Sugod, Cebu.
Virgil Gorny from Liti. Hector Jan Boluñas from City of Naga. Shout out! G. Tupos from San Francisco Chapter. Og Eprelen Villabas. Shout out! Og shout out ko sa akong Manoy Rick Monteroyo, sa akong mga pagumangkon, King, shout out, Regine Cartesiano, shout out. O shout out lang ko ni Pink Kimura, Gergerio Labrador, Lumal Monticelio, Bureta Roy Sipalay, Stella Roa, Rex Vlog 2.0. Shout out! O shout out lang ko ni RJ Dep, Calarte Pipito from Samal Island. Shout out! O shout out lang ko ni Edsel Degree, And shout out, Feralin Rosco. Shout out! Star Cinder. Shout out kay Kim Sipalay. Shout out ko ni Ma'am Jovelyn Likigan. Sharer na siya permi. Nya, si Shuk Jili sa Sisilingan. Shout out ko ni Chadel Arnado og ni Kinry Saturos. Shout out ko ni. Shout out. Shout out. Og shout out lang ko ni Bingia. Og shout out lang ko ni Bingia from Dubai. Og shout out lang ko sa akong kaan. Jonas Fuentes og ni Joy Ermac Coliantes og ni Juber Ermac Coliantes og ni Christine Coliantes. Shout out! Ulit ha. Salamat sa inyong suporta sa ako ang page dahil mga Choy. O ginaot ko nga always gapon mga na musuporta sa ako. Og sa wa pa may shoutout ha. Comment lang mo balik. Thank you.